Among sudan is shalon kay mga prutas day, o di ba? Saka may lechon manok, kamay gulay, mais, lami man ang mais. Loy, biya po ang mga trabahante na. Hindi, pwede lang nga. Diba? Ang sudan na mo, kay kanina lang grapes ha. Kaya, alham naman kanilang mga manok. Shout out di ay ni Ate Tere, no? Ay, ni Ma'am Jasmine, big shout out. Wala. Buka. Ini mesti buka deh. Ang kagwap pa. Makakuyo sa akay. Ha? Makakuyo sa akay. Kaya, Tengok. Ito na suko. daghan kay mga earring mag-vlog kuno, daghan kay mga earring mag-site no nga naman ano. Muna ko dito. Ay, mabanti po ko ano yung taw-taw, wala nung ko'y pamahaw ko, mula nalibat. Ano kahain no nga? Kabisi man jud kaayo ang panahon. Shout out ni Ma'am Jismi. Dagpo sa mga kuan oy lagubo oy. Tuyon jud no. Ay mga lagubo ba? Ampa kung mawag sa kanino dyan na. Kamamod. Diba? Na busy lang jud kaayo Russell. Ha. Gulay man ang sudan Russell. Kailangan nga jud nga mukha ang taugutan kay ano. Importante na makalimutan. Stand out tapos si Russell. Russell Balbahutog. Shout out dira ni Russell Balbahutog from Cebu City, no? Kusog kayo ang iyang mga pang-house ni Magellan. Nakajud na. Nakajud perminting panghaw. Kayang hapit naman daing Pasko no, wa jud koy nadawat nga pinaskuhan mahinaot nga bahalag wala. Merry Christmas gihapon. Wa jud ko tagain ni Russell pinaskuhan. Ang ingon siya nga ay ihatag kay brief na lang daw man. Igas daw ingon si nito ay kinito Uga padungog-dungog jud ko ed ni Russell. Ano man Russell, dili pwede?
Ang ko luto. Kaunta ike. Nico, halo Nico. Ang ba? Kainit. Naraba sa una nga. La, kauna kay gutom kaayo. Karon kay pagtulon, dili man matulon kay init man kaayo. Gibalik ka ang luto. Kinsa matutawhana ma. Dili matulon ga pati inita. Na, kaon na kay lamig bugay tugudan good. Mga gulay, na mga isda. Sas gino. Ay karning baboy da itong naglata. Kani manok o kaning kuan gulay. Napoy grapes kay ako utang-utang po ta grapes, no? Ang nakitaan ko ni MJ sa tubod. O ako ni mo pansin na MJ. Ano ako ni mo MJ? Ulan na mo, gulay with alimango. Hi, Makmak. Hello, salamat sa palipad, Mak. Makmak. Unsa kang anak, Mak? Ang subak ani kay alimango o pasayan. Guys, pag human ani guys kay mubaba na pod ko kay mag-decorate na mi sa amuang Christmas tree. Thank you guys.